Sa bulan sa Pebrero o Marso magsugod ang campaign period alang sa 2025 national and local elections. Karon pa lang gipangandaman na kini sa COMELEC Region 11, ilabi pa nga dunay mga bag-ong teknolohiya nga mamahimong gamiton sa pagpangampanya. Atong sero ng dugang detalye sa report ni Kent Abrigana live. Kent? Sara, usa sa mga ginatutukan karon sa COMELEC 11 mao ang pag-regulate sa paggamit og mga internet-based campaign platforms og artificial intelligence alang sa 2025 national and local elections. Bisan pipila pa ka bulan una ang 2025 national and local elections, ginatutukan na karon pa lang sa COMELEC 11 ang pag-regulate sa paggamit sa social media og internet-based campaign platforms og artificial intelligence. Kini ilabi na atul sa campaign period nga magsugod sa February 11, 2025 alang sa national positions ug March 28, 2025 alang sa local positions. Kutob kini sa May 10, 2025, duha ka adlaw una ang May 12, 2025 national and local elections. Niadtong September 17, 2024, gipagula ang COMELEC Resolution number 11064. Kaya po tayo merong COMELEC Resolution 11064 is that as mentioned, para ma-regulate po kung ano po yung gustong ipahayag ng ating mga aspirants para sa darating na eleksyon. So if we are just going to let everybody do whatever they want to do without such regulation, baka kung ano-ano yung mga tamaan. Ubos sa maong resolusyon, kinahanglan nga irehistro sa tanang kandidato ang ilang digital campaign platform sa COMELEC sulod sa 30 days human ang filing sa COC o una ang December 13, 2024. Tumong niini nga ma-regulate ang digital election ug mabatukan ang disinformation sa social media o ubang digital platforms. Yung deadline naman is until December 13 pa. Okay? So meron pa silang time to register right now. Kasi if they're going to conduct, of course, online election campaign, yung way ng COMELEC to monitor everything is through the registration. Applicable ang maong guidelines sa mga political candidate, technology platforms o providers nga nag-host og election-related content. Gawas niini, kinahanglan sab nga butangan og disclosures o disclaimers ang tanang campaign materials nga gigamitan og artificial intelligence. Gikinahanglan sab nga motubag ang technology platforms o providers sa mga request sa COMELEC nga tanggalon ang mga non-compliant nga content. Gani ang poll watchdog nga kontradaya, dili uyon sa guidelines sa COMELEC sa AI ug social media. Matod nila, censorship matod pa kini og dili pagpakigbatok sa fake news. Sa ilang official statement, gibutang niining halapad ang definition sa fake news. Posible sab matod pa kini nga ma-weaponize o magamit nga hinagiban aron ma-censor ang ubang media content. Sugyot niini nga tudluan na lang ang publiko sa pagtan-aw kung unsa ang tinuod og ang dili tinuod nga balita ug ang responsable nga paggamit sa artificial intelligence. Ang tubag sa COMELEC. Sana mabigyan muna kami ng pagkakataon sa Commission on Elections dahil kami sa COMELEC wala naman po kaming hangarin kundi magkaroon ng isang maayos, malaya, makatarungan, makatotoong eleksyon para sa isang bagong Pilipinas. Sara, nagmugna na sab og enforcement group ang COMELEC 11 nga mao ang Task Force Katotohanan, Katapatan at Katarungan sa halalan nga mao ang motuki, moimbestiga o mo-report sa mga wala nagasupak o sa mga nagasupak sa maong guidelines. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.